Hello guys, good morning. Anin tayo mga guys, niya pa ko sa pagatpatan. O atul gid guys nga nilabay na si Berto Jr. Ambot og doon na ba kay kuhaan ni. Pero malangan-langan jud ko ani di jud kaabot ani sa suba. Malangan-langan jud ko lakaw ani guys kay layo-layo pa man amo ang Pinoy-anan suba og pagatpatan. So makadunggo na jud to siya dito sa amo ang dunggoanan. Og mupauli na ko guys kay basin og mangita to na mo yung nyag nganong wa ko diha mo na nga mo dalikyan sa ko uli. Pila ra may sugilanon guys, nakaabot ra jud ko. Ha? Mana? Unsingan aning pila ka buok din na. Pito. Way gamay. Damo. Say pa ang din mo. Buat hino. Wiyag. Unsay pa ang din wa man ni mahugdrot ni paan. Duhambok pa. Ha? Kaya kung gamay ng usa kay adto ni Mana? usa may kasulti nimo doy nga daghang makagisd doy. Paldo. Kaluyan ta sa Ginoo. Luoy po yung bata oy. Gikan nita mo duty mo dali-dali pagpamaon. Loud na po, drobing na po loud. Dang panagat. Salamat ang sa Ginoo guys kay kaluyan gihapon. Papas Berto sa loud guys, wa pa mo tumod. Hinuon to anay daghang manabuay to ah. Wa pa diag laba zero guys. Ha? Usa may kastura ni mustahid. Paldo lagi. Paldo budyag. Laka ba ihatod sa nato ka? Salamat gyapon ta sa Ginoo. Sa baka na kay oh, inita. Sa ingon nimo iyong? Ang sarok man, ang kwarto-rato, galutaw, tinggapli na itong kuwan. Oh, ganun pa man. Nahog. Nahog lagi, baw. Iwa mong ko kakuan good kay mahadap ko naog itong. Okay. Nasa mo na ito, ante?
Sitit le. Hindi ta gamit na. Kaya ko kundi. No 1/4. Bilko ka. 1/4. Kita umarata. City big. Pila man tong naikuan? City. 70 gramos. City. po na. Uno 1/4. Unsa man ang pesa? Kang bukbuk. Dabos ana ni ato. Pila? Ugma ako na isa. Tunga. Ito Tunga pa le. nalabot ko gahapon. Lambo. Mm. Tunga rin no. Unsang adlaw ron, Bernice? na. Tata na ta.